Gibuksan na ang mga religious activities subay sa kapistahan ni Senyor Santo Niño Cagayan Cadlaon pinaagi sa Penitential Walk with Jesus. Ano ang report ni Fe Marie Dumabo? Libuan sa mga deboto ni Senyor Santo Niño ang misalmot sa Penitential Walk with Jesus nga maoy nagbuka sa 9-day Novena Masses. Alas 3 pa lang ganiyang kadlaon kining mga deboto sugod nang nagtapok sa Osmeña Boulevard sa Cebu City. Eksakto alas 4 sa kadlaon gisugda ng Penitential Walk sa may Fuente Osmeña Circle padung sa Basilica Minori del Santo Niño. Nagampo sa Santos nga Rosario ang mga deboto samtang nag-Penitential Walk. Bitbit ang imahin sa Batang Jesus, uban na ang iwag sa siga sa kandila nga ilang dala. Ini kada tuig ko mo kuyo. Mga bay pinagtuig na. Mga anak dyan. Oh, kuyog na ko. Hasta akong mga anak. Naaman sila. Oh. May glawas. Mahinsog akong pamilya. Tanan-tanan. Alang sa liputan. Oh, malinaw. Nagkapsay. Samtang ang uban midala sa ilang mga anak nga gibistihan og sapot susama sa gisulob sa Batang Jesus. Isip pasalamat nila kang Senyor Santo Niño. Sama na lang ni ining 6 anyos nga si Amelia Ken. Giisip na sa iyang amahan nga miracle baby nga ilang pinangayo sa Senyor Santo Niño. Natubuhan na siya paggawas. Miracle ba natubuhan. Karon kaya mo lang ipa isip pasalamat ba ni Abay ninyo. Ikaw yung baby? Yes. Halos na puno-puno sa mga deboto ang tibok Osmeña Boulevard. Alas 5:12 karong buntaga hingpit nga nakasud dinhi sa Basilica Minori del Santo Niño ang imahen sa Senyor Santo Niño diin libuan ka mga deboto ang nagpaabot kini human sa gipahigayon nga Penitential Walk with Jesus nga maoy nagbukas sa mga religious activities alang sa kapistahan sa Balaang Bata. Puno usab sa mga deboto ang Pilgrim Center sa Basilica Minori del Santo Niño. Diindayag kaayo og mabatyagan ang kainit sa pagtuo sa mga deboto sa Batang Jesus. Nangulo sa Santos nga Misa, si Father Andres Rivera, OSA, Rector sa Basilica Minori del Santo Niño ug ang Vice Rector nga si Reverend Father Danilo Carido. Atul sa unang misa sa Misa Nobinaryo sa kapistahan sa Batang Jesus. Mausap kini ang atong mensahe sa mga wala motuo ug layo ang ilang pagtuo sa Ginoo. That we need to be one community of believers, marching onwards through one faith to the one and only God, Senyor Santo Niño. 5,000 lang ang maximum capacity sa Pilgrim Center. Tungod niini ang ubang mga deboto sa gawas na lang sa Basilica mitambong sa Misa Nobinaryo. Aduna hinoy LED wall nga makita nila ang kalihukan sud sa Pilgrim Center. Gipakatap ang mga pulis, kabumbiruhan, kasundaluhan ug ang ubang mga uniformed personnel ug mga force multiplier aron masiguro ang kaluwasan sa mga deboto. Gani, mga pulis ug mga sundalo ang lakip sa nagsilbing human barricade sa posisyon. Anaw sab mga medical station ug personnel sa sud ug gawas sa Basilika. Obani Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.